day mga friends. At karon sa kuan Cebu. Atong gilakbay ning Cebu nga Serious Minya Senior House of the Site. Tao mo ni usa ka historical nga kuan sa Pilipinas. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan ug Mindanao. Kumusta? Dati karon nagpasuay-suay taning kadalanan sa ning lugar diri, nindot man nga lugar. Sikwet. Nakita kong tubig pero layo akong naabtan. Malasan ni kay aron maka ninutas kahoy diri. Malasan ni kay maka exercise punta. Layo nga tong maka pasingot tag maayo. Okay ba kasi nga lugar? Di lang ko masulti ko kasi. Part gyapon ni sa Cebu. Nindot ganahan ko sa talanaon diri kay wapo yan. Sekali ko na diri. Sakto gini pasingot. Sakto gini pasingot diri. Dapat nindot diri nga ko ano. Kanang karwas nga walay tao, di na kinahanglan tao. Gitawag ko sa kuan, gitawag ko sa kaning usas mga habal-habal driver, Maxim siguro to. Ito o siguro musakay ko. Musakay kay nagkuha matag video din sa atong kadalanan. Shout out na yung mga higalas at mga kaubanan diha, labi na sa itong mga kauban kagabi no, niya karon tiwas ta sa tao yung tanan sa mga kaubanan na to. Marag din ako matututagsa kay marag may din ni. Layo gid gilak ko na. Nata sa kuan kanang Italy. Oops. Shout out dia sa mga higala na to diha. Sa tanan na tong mga nagtan-aw na to kanunay sa atong live o mga uploaded video. Tangi ko ninyo permis atong mga uban pang mga salida ko. Thank you kay inyong tanan pagsuporta. Natas Alberta, Canada karon. Natas Alberta, Canada.
nindot kayong langit, do ay uwan.